One TV Special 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 Report Special Report. Oke, karon ako usab nga i-congratulate ang mga tangguhano misa mismo nga mga medalist sa nahumana nga palarong pambansa nga gitagaan karon og pasidungog award sa dakbayan sa tangko. Congratulations pare for such efforts by Tito og mga councilors. Ato kana nga ipadayon no ang atong target sa probinsya, ang usa ka programa na sad nga atong iduga sa atong leading programs of tourism, agriculture, health and education. Ato usab i-develop ang sports no, so that ako nang i-istoryahan, nag-meeting na kami sa SDAs nato sa probinsya, and in due time the other SDAs of the three divisions sa tulo ka dakbayan will be invited for this program nga atong goal nga sa next palaro pangbuok no nga atong magarner ang ubay-ubay nga medals dire sa atong probinsya. O mahimo, we will put Misamis Occidental on top of the region and be qualifiers for the Palarong Pambansa as we plan to host Palarong Pambansa karong 2026. Okay, sama kaninyo ang atong sports development program daily pasan no, but we would be putting our time and efforts so that kato karong mga gold medalist, silver medalist and bronze medalist nga ato dire sa Misamis Occidental, we will also schedule your awarding of cash prizes in the province. No? Ang katong gold medalist makadawat of 30,000 pesos. Ang silver medalist 50,000 pesos. Bronze medalist 10,000 pesos plus continuous training no? Continuous training and maximum assistance para ma-maintain o mahimo no? Mahimo kitang mga gold, silver, or bronze medalist not only in the national level but also in the international level. Of course, ang maong mga awardees, dili sila magmalampuson kung wala po'y maayong abilidad ang atong mga coaches. So, the coaches will receive also for gold medalist 15,000 pesos, for silver medalist 10,000 pesos, or sa bronze medalist 5,000 pesos. So, nasayon ko na ang atong gold medalist diri 3-in-1. Usa ka player, tulo ka gold medal. So, ensured, no? Na ay gasa sa Ginoo dayon nimo karon
makadawat kang 90 million pesos. No? So, hinaon na kini maong cash award in addition sa gihatag sa inyong local government unit, makatabang o enhance dili lamang sa imong pag-eskwela sa development ni mo isip ko sa kabataon o nato sa imong pamilya o mamahimong kang maayong panag-ingnan sa atong mga kabataan. Of course, ang atong cost, akong nakita na medyo wa niya mamungi ang iyang luha kay wa po niya dama kay tulo ang cost sa gold medalist. Tulo. So, naka 45 mil po siya. Ha? Okay. Karong adlawa, sa akong bingon, nililhon, historical in the part of the city of Tangkob. Kay sunod sa 13 kabulan pa lang, pag-inagurahan na ang pipila ka mga vital infrastructure projects. No? Ang atong Asinso Mall 1 and Asinso Mall 2 and People's Market. Kini maong tulo ka vital infrastructure projects na nabuhat ninyo sulod sa usa ka tuig o usa ka bulan coming from your own resources, no, local resources. So unsa may po ipasabot nena? Una, na maayo ninyong pagkadumala ang panalapi sa atong dakbayan, no? Kay nakahimo civic in 13 months na wala mabuhat sulod sa 30 ka tuig. So, mga kabataan, mga kaigsoonan, I know some of our business sectors, some of our vendors in the market are here. Dili ninyo makita ang sinseridad sa atong Team Asinso Administration. No? Ang tinamay nga atong yano nga mayor o busy mayor. Nga ang tinamay nga kung maudiay tagaan o kahigayunan pagsalig sa mga katawhan, sobra pa ang accomplishment kaysa nagtamay. And with that, again, in behalf of the provincial government, we are happy and very inspired with your accomplishment. And I reiterate our continuous support sa inyong mga programa dili o mga proyekto o unsa inyong gikinahanglan na dili ninyo mahimo na mahimo namo sa probinsya. Ang inyong presentation, ang inyong kalihukan o ang inyuhang mga programa naka-align sa atong 5Ms. Samtang naglingkod mi apan nako si SDS yang miingon siya nga part sa integrated curriculum karon sa kalihukan sa DepEd na integrate ang 5Ms. Nagpasalamat ako, umiyon ako kang SDS
kay kinsabay di gusto magpuyong malinaw. Kinsabay di gusto magpuyong malampo. Kinsabay di gusto magpuyong malipayon. So, asayon ko kitang mga tanggobanon, kitang misamisnon, kung ato kini ibutang sa kasing-kasing and internalize in doing these things, na sayod ko nga kita tanang uyon ni ana. Apan, miyo ko kita tanan, dili pagyod ko makaingon na 100%. Kay nasayod ako o kamo nga na paghapoy tangkobanon na wapal maka mupon. O dili gusto nga ang mga tangkobanon o misamisnon magpuyong malinaon. Kay nganong man ang ilang gibuhat karon sukwahi sa atong bisyo. Ako nasayod o karon prisko sa inyong tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna na ako adisir nakatilaw o daog sa akong political career. Miyagi ko o upat ka panahon na nabildi. Pero human sa eleksyon, gidawat nako ang kapildihon o wala nako samok-samoka, wala nako dauta ang mga nakadaog ngayong panahon. Iyon ana ang atong sportsmanship. Unta kining atong higala. Unta mumukon na sila. O dili kumanggaling makamukon, ayaw unta, ayaw intaw, hasula ang mga katawhan. Ayaw intaw, abusahi ang gitawag o freedom from expression and take advantage of the unstoppable effect of the social media by circulating lies, malicious imputations na mamoy nakahatag o disturbance sa mga tangkubanon at misamisnon na magpuyo malinaw. Mga kaigsunan, presko pala kung unsa ang ilang pagtamas-tamas, pag-distorb sa 5Ms sa nahitabo ang gitawag na Bonifacio incident na ang order sa atong sangguniang panlalawigan bisan sa recognition, bisan sa kipanao nga hukom sa DILG nga insakto ang gibuhat sa sanggunian sa paghatag o preventive suspension. Ilang gisamok sandali ang Bonifacio pinagi sa usaka ang lupon illegal occupation sa dili pagkanaw o sa dihang ang rule of law ato kina-implement. Kaya kung ikaw dili ka manaog, wala ka mutuman sa balaod, buot pasabot imong ipatek babaw ang imong kaugaling na pagpuksun.
man no longer the role of bloom. Bisan sa usa ka hapsay nga proseso pagpakanaog nila, ilang gituis, ang maong panghinabot. Nga there was inhuman, there was that violent, there was that highly irregular batok sa katungod sa maong suspended mayon. O nagpagawa sila o mga video na kung tanawon sa video, dili man sila mo'y giharas, kundi ang atong magbalantay sa paraon mo'y giharas. O mga manggaling, gigamit nila ang ilang koneksyon dito sa Manila o nakaabot sa maong sinit inquiry. O mapasalamatan ta with that opportunity dito na pakita ang ilang pagkabangako. Kaya nakita naman sa video footage na wala siya tiuni o pusil, na wala siya itali sa wheelchair, na wala siya digapos ang ulo sa malong, o nakita sa iyang paggawas na very human o successful ang maong pag-extricate kaniya. Wala yun bisag gasgas ang iyang nadawat sa lawas. Diha ang government hospital services, diha ang duha ka ambulansya, just in case tunay disturbar sa iyang panglawas, ready apan ito is na maong doktor o nurse mag-injection kuno niya o hilo. Ay, hilo. So, napakita mga kaigsunan, ang pagpropagate sa maong bakat o malicious accusation bato sa atong Team Asinso leadership. Dili kato mahimo, dili kato mukalap sa tibuok nasod kung walay suporta or financing gikan diri sa atong higala sa tantog na walang pagkamukon. Kung inyong makita sa iyahang mga posting na murag po siya, nagpatuo po siya na murag Ginoo, na nag-forecast na naimahita mo sa inyong gobernador. Tinood mga kaigsuna, ang human nga na pasikaran dito sa Senado nga baka no dilin tinood malicious katupang ginyon na overkill kay naapunoy tangki di gira. It was not tangki di gira, armored personnel carrier, troop carrier to para to establish the theory na walay muntik advantage na laing elements or ang ilang mga misguided na supporters gikan sa laing na lungsod o sa laing na probinsya. Nakita ninyo dito na walay details. Kaya napamatunaan naman silang na makamiship na po silang laing karon nga natagahan at patinawan mga kaigsunan. Ilan na pong bisip karon dito sa kaulohan nga ang leadership kuno diri sa Misamis Occidental Team Asinso, ang leadership sa mga Waminal
abusado kuno. O labaw sa tanan. Gi-oppress kuno ang mga misa-misa. Asa man ang oppression sa atong paimbis? Mga kaigsunan, kining panghinamo karon akong isumpong kanito. Mo magaling, karong puntaga, mo bagay pag-abot tatok dire. Kung dili pa, iyon ani kapililhon ang inyong kalihokan, karon tuwa po ang taapak ko sa Manila. Apang tungod sa kaimportansya, o tungod sa akong pagmahal na ninyo, miunin niyo ko kini inyong kalimutan. Unang nagsabot ni Kong Ando na ako lang sa imuli kay ipadayon ang pagpakigmiti sa mga concerns officials na ila karon nagipagawas na ang ato kuno na administration must be stopped kay ang mga katawhan kuno nag-ilain sa kalisod tungod sa atong operation. Stop! Kung sa may buwan pasabot, stop! Ma-stop! Kung pilihon ta sa eleksyon. Diba? Huwag pa ba na isla makaliman ba sa ilang kapildihon? Ha? Na for the first time, diri sa ilahang dakbayan, nga ilang ipasigar ko maslan ninyo mo nito. Paggawas sa inyong tingog, di pa ba na ito loud and clear na landslide sila kapildi diri? Niyon ko kagadiya kang Gobernur Ocampos, nga bro, insakto ginay ka. O karon ako na hinay-hinay o suka kung unsa dahi kalagong ang kasing-kasing na nang mga pamilyahan o ba ang ilang mga political ato. Kaya ang principal, stop, i-stop kuno ta. So may stop sa eleksyon lang. Manong di pa mas lang makahulat karong 2025. Diba? Sobra sila kapag dali. Kaya gusto nila, hindi ilahang mag-initiate sila record, i-recall ko sa probinsya. They will have to file a petition for record. I-recall si Mayor Kanama. Na, ato nang i-welcome kay siguro taga-antag tugang magpasinumaw na unprecedented sa history sa Timuok Nason na kita ra siguro maoy elected officials na atong kontra kaduha na itong Pilipinas sa usa ka term. Pero dili kana lang mao mga kaisuran. Lalong-lalong ang ilang tuyo sa ilang aggressiveness na gusto bumalik sa kahoy. So, kung sa may another stop, no? Huwag mag-repetition ko rin ko. Di pa ilang kita karon o kaso dito sa ombudsman nga ay masuspin si Governor, si Vice Governor, o nga atong tanang mga board members tungod kuno kay giabusahan ang pagpakanaog sa maong desisyon. No? Abusahan ba na that is even recognized by the DIAG ang inyong sanggunian na buhat lang sa ilang mandato. At to bitaw panahon nga sila naglingkod og mayor diri sa dakbayan sa Tangtog. Ang atong lima ka barangay captains in town, huwag ka na imamot ko sa kabulan ng Henry, pito ka barangay officials. Ilang isuspit sa usaka, klaro tayo ng politika. Kay nang abot ang eleksyon, kay ang mga barangay official, may baro o walang uban kanila. Kidawat man. Misamlito. Suspended.
ato baslan ilam ta ha ihulam ta to nga ang mga tao may hukom umihukom ang mga katawan motor dahil tapo no ilang natagamtam ang landslide nga kaparutan. So karon mo sila ipasuspe di lang paana ipailan mo ni og kaso dito sa Malacañang for another administrative case. Iuna na ang ilang kaso kay gusto na pula ipasuspend para masuspindin mitanan dayon siya kung na po'y i-appoint o governor niya yung asawa i-appoint o vice governor. Unsa man sila siniswerte. Dili pa lang ka na mga kaigsoon. Karon, ilan na bukong ipailan o kusa ka complain dito sa Napulco nga ipawithdraw ang akong deputy session sa Napulco over the powers of the local chief executive ngadto sa pulis. Kaya ako kuno giapusahan ang mga kapulisan dire sa atong probinsya. Kunya di man sa pulis, ganun sila may mingo nag-iapusahan. Naapusahan ba na? Nga sa atong karon nga administrasyon, no? Ang tanang kapulisan, gikan sa taas, payon, sa ubos, dili na magproblema sa ilang operational needs o gasolina, di na magproblema o sasakyanan o dili na magproblema o panglut, no? Gikan ka na sa probinsya. O ang atong crime rate karon compared before, gikan mismo sa atong regional director sa pulis, mingon na ang taas-taas na crime rate mao lang ang vehicular accident. So, yun ana kapisto. Kung sa may tuyo, anak mga kaiso, tungod sa ilang lagong maplan, kay in reality, nasayod sila na sila dili na gayon makabalik sa pwesto kay Lison Pildihon ang Team Asinsu. Ang Team Asinsu, kung saan makapildi, nauna ang Ginoo. Ang paghigugma sa tao o ang mga programa ang kwarta sa gobyerno paingon sa kayuhan sa mga ang sakit-sakit mga kaigsoon kay kini sila karon wag yun po magpo na makiamin sila at mga criminal personal drug personalities, katong na yung mga evil intention. Ingon na yun sila ana ka-desperate. Although, may atong miyaking eleksyon, before sa December 2021 na is 19 incident, waman yung kumang tuho. Nga doon na slide mga panghuna-huna niya na. Kaya pagtuo sila ambisyoso lang uksigi mampugsimba so nagtuo ko na ang ilang kasing-kasing dili mo alaw sa usa ka mga pinuhatan supak o sukwahe sa kagustuhan sa atong Ginoong Diyos. Apan nahita po ang December 22, 2021, nga is 19.
One TV Special Report.